Gibaha ang pipila ka mga lugar sa Zamboanga City kagabi, Mayo 10, hatod sa Intertropical Convergence Zone kun ITCZ nga miresulta sa baha. Gilunupan ang sityo Tigbaw, Barangay Likomo. Subay sa report, dulan duha ka oras sab nga nakasinati og kusog nga ulan ang syudad nga nagsugod alas 8 sa gabi hinungdan sa pagbaha. Sayo sa buntag kaganiha, ingani na ang sitwasyon sa sityo Tigbaw ug Lower Tigbaw sa Likomo diin makita ang danyo sa agrikultura. Sagad sa apektado ang mga mag-uuma og talong, kamatis, sitaw ug ampalaya. Padayon ang assessment sa City Agriculturist Office sa mga danyos. Apektado sab sa baha ang 150 ka mga pamilya sa ubang lugar sa Barangay Tiktapol, subay sa initial assessment sa City Social Welfare and Development Office. Dali sab nga mitunol pa si unang hinabang sa mga apektadong residente ang mga personahe sa CSWDO. Kaganihang buntag, nagpabilin gihapon ang tubig baha sa mga sityo sa Sentro Tindalo, Bataan, Tamyon sa Barangay Vitali. Nanawagan na sab og tabang gikan sa publiko ang Zamboanga City Disaster Risk Reduction and Management Office alang sa mga biktima sa baha. Sa karon, padayon pang gipanubayan sa mga ahensya sa gobyerno aron masuta ang kinatibukang danyos kung pila ka mga pamilya ang apektado sa baha ingon man ang danyos sa mga kabtangan. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.